Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit mong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang magatug sa espirituhanong pagtuo. Mga langit mong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Many nights we've prayed with no proof anyone could hear. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, ining tungura karon amo na sa gamong pagadapiton ining usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini karon ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasangkasing kami nga magapanghinaot ug magadapit sa pagpanghinaot sa namo di kaninyo nga unta kamong tanan karon na kamo sa kabasgog sa inyong mga panglawas din mo'y magamit na tumpunan sa pagtimbang-timbang sa mga matoran nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga kini gitudlo ni Master kanamo padyon sab nga among gitudlo kaninyo. Kung may mga basahon man nga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O ining tungura among mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalalain karon ng mga dapit. Labi na sa PBCM compound sa malaho tayo nila nga pagpadayon sa mga pagtabang para sa atong programa para kini mailagan. O sa mga chapter president nga nagakalalain diin nag-angkon usab sila og radio station para sa paghatod ni ining mga kamaturan. O dili usab nato pagkalimtan alang sa atong hiniusang katiguman nga sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna niana nga pahigayon ni Master ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Og dili usab pagkalimtan nato ang atong mga obligasyon sa paghatag sa tabang sa binulan man alang ni atong may mga paghatag may tungod sa Palace Reconstruction. O ini karon nga tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang ningigsoon ni ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos may usa nga makiguban kaninyo nining tungura. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog dinhi sa RPN DXKO Teleradio Cagayan de Oro City. Alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon matag adlang Domingo ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matag adlang Domingo. Live kita sa Facebook mga kaigsunan ug makita usab kita sa Parasat Cable TV sa TV5. Ingon man makita usab ninyo kami sa YouTube. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kinis 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR mabati atong programa alas 6 ngadto sa alas 7 matag adlang Domingo. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR mabati ang atong programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlang Domingo. Dinhi sa Real Radio sa Surigao City mabati usab ang atong programa alas 12 ngadto sa launa. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Kabuntagon masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Pawi Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ug mabati usab sa ilang FM station dinhi sa Valencia sa IFM.
Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin mabati alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabihan matag adlawng Domingo. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa gahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa DXPR DXPR alas 1 ngadto sa 1:30 ang takna sa gahaponon. Dinhi sa RMN DXDR Dipolog alas 12 ngadto sa 1 ang takna sa gahaponon. Dinhi sa RPN DXKD Dipolog City alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Calamba, Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab ang programa dinhi sa Digsaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kaboses Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Y Kurati FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Kumusta sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Diadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. Atong gikumusta rin ang mga kaigsunan nga niya din nagpatalinghog, nagasudong ka na to live sa Facebook sa mga Juanito and Justina Makito ni Ronias family dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America. Nila ni Brother Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ato usab nga timbaya ang atong igsoon niya sa Oklahoma, United States of America ni Sister Richel Barbosa Samoramos Graham from Oklahoma, United States of America. Atong igsoon din sa Santa Irene, Prosperidad, Agusan del Sur, Brother Ambrosio Virano and family. Atong igsoon usab Engineer Brother Derwin Mangalos nagapatalingon usab. Kamong tanan karon nga nagapaminaw, nagasudong kanamo via Facebook Live, kamo na niya na kalakip sa among mga gipanimbaya. O karon sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Sa dili pa ang paghisgot nato brethren sa atong paghisgotan karon, pagtulunan ato pong gipangamustan si Attorney Samuel Arnado sa iyang pagsunod sa atong programa pon. Kumusta di Attorney? O nini karon nga atong paghisgotan sa pagtuon nato brethren. Ang atong katuyuan tungod kay labi na sa daghan nga nikuraw sa atong mga kaigsuonan brethren sa PBCM. Doon ay uban nga nagtampo dito kang Mary Alcasarin nga nanukad diri sa dapit pod sa kuan nini ang kining bag-o karon nga nahimutangan ba brethren sa Lagindingan, Misamis Oriental, eroplano diha sa dapit sa Lagindingan sa airport dapit. O niya po'y mga tao po nga magduroda o mga pagtulunan nga supak sa kabubuton ni Master nga ilang ipaila nga dadon ang mga tao diha sa Kangkuluban brethren. No? Unya usapod di ay kini si Boni Basar ato ning asikasuhon brethren alang sa tanang mga ministro sa PBCM kay sige og recruit sa PBCM compound kinahanglan nga matngon ang mga membro niya na og ato nang pagatawagon kay naghisgot ra ba siya nga ipaukab lang kuno nato ang mga Biblia bisag hutdon pa kuno nato basa ang Biblia brethren kay tubagon kuno niya. Karon inig human nato tingali unya napoy atong giatiman nga kini si Pedroso Bailo nga usa sa mga ministro sa PBC nga naglain nga nagtukod og Cell of the Living God Church. Unya ang ato man nga gusto niya o sa iya ganing pahayag nga aduna may mga leaflets badron nga murag kadakog diploma ba unya laminated nga iyag yung ipamatuod nga ngano kunong nagpadayon ta sa pagwali nga
nahumanam kuno ang buluhaton ni Master matod pa niya. Unya mura siya nagtuog siya ray namati sa ebanghelyo ni Master ba busa ang atong katuyuan og tumong kay siya makaygipadala ni Master. Nag-ingon si Master Bradron nga bungkagon ba ang PBCM o dili? Ang pangutana nga gibuhat ni Master sa panahon nga nagtapok ta didto Reverend, ang pangutana ni Master sa kadaghanan matud pabungkagon ba ninyo ang PBCM? Nanubag ang mga kaigsunan dili pero gipaluapan ni Master ingon si Master ako'y tubag. Ayaw ninyo bungkaga ang PBCM kay kining PBCM International. Gisigundahan pa gid sa pagpangutana ang wali ba sa kadaghanan ni pangutana ni Master. Ang wali ba padayon tubag yapon ta. Nga naminaw, oo, pero gipalopan niya po ni Master, oo, ang wali padayon. Bisan pag mag-unsa ang hitabo sa kalibutan, magkalisod man ang dagan sa kalibutan, padayon ang wali, bisan pa kuno, og maglatay-latay tas daghang mga patay, pinagis pagmantala sa ngalan sa atong magtutudlo. Sa ato pa, mo latay pagani og daghan daw kunong mga patay sa tao sa paglakaw-lakaw, pagpamatod sa ngalan, Bradron. Unya, kining mga tawhana, dadon na hinon sa dalirig bukidnon sa pag-ibanghilyo pa ni Master kinsabay inyong gipangita ako mao og wala nailain usa magsilbi bagunang gihimong katarungan ni Buni Basar usa di na magsilbi oy na mao nga ang atong tumong Bradron nga gusto sa Dios nga ang mga nasalaag pabalikon sa matuod nga pagtulunan. Hain ka na sa nakasulat sa Biblia, brother. Okay, Rib, niya. Akong basahon sa Biblia nga ang kabubuton sa Dios niadtong mga nahingasalaag ipabalik gyud diha sa husto nga pagtulunan. Mo ning atong gibuhat karon. Nga ang mga ingon taghilaw sa pagtuo diha sa PBCM nga nagahimo sa pag-recruit amo ning gibuhat nga badlungon na kay mao ni ang pamaagi nga ang katawhan dili madala didto dili masalaag kun dili mag-maintain sa tinuod nga pagtulunan kun asa kini diha sa PBCM. Niya basahon ako Rib sa Jeremias ani ko mobasa sa Biblia ang Katoliko nga dunay imprimatur Julio Cardinal Rosales o gitambayayungan kini sa mga scholar sa Biblia, mga Protestante o mga Katoliko. Jeremias kapitulo akong pagbasahon city versikulo 4 ngadto sa 6 ang atong pagbasa. Tungod kay kining atong gibuhat, brethren, usa kini ka ehemplo kini imong gibasa nga sa unang mga panahon aduna gyoy pagpabalik sa mga katawhan kung masalaag sila. Okay, Reb. Klaronon ako Jeremias kapitulo 8 versikulo 4 ngadto sa 6 gingon sa pagpahayag. Jerusalem, ako ang Ginoo nag-ingon sa akong katawan. Ang taong matumba dili na ba lang mubangon? Di aging pangutana kung doon ako na tao nga matumba dili na lang ba daw kuno siyang mubangon? Ang mahisalaag dili na ba lang maningwa sa pagbalik sa iyang agi? Di aging yapog pangutana rin, Sa no? ito pa mo post kita gadiot, brethren, ang katudang mga nahisalaag dili na baday sila mubalik sa ilang agi. Ipaninguha pagani kuno nga makabalik sa ilang agi. Oo, Kadtong mga nahisalaan. O katupong na nga tumba, Oh, kinanglan nga sila usab mubangon gikan sa pagkatumba. Dili na baday sila mubangon. Dayon atong ipadayon pagbasa rib sa 5 gingon, katawhan ko nganong namiya man kamo kanako, nukmat ng Dios niyo. Nganong nibiya man kamo kanako. Wala kamo mubiya sa inyong mga Dios-Dios ni mubalik kanako. Namati ako kaninyo pag-ayo apan ang gipanulti ninyo baka. Walay usa kaninyo nagbasol sa dautan ninyong binuhatan. Ni may mangutana unsa may dautan nga akong nabuhat ang matag usa nagpaturatoy lagsubay sa iyang kagulingong dalan daw kabayong nagdagan paingon sa gubat. Busa klaro kayo nga sa una pang panahon nga gikuhaan natog ehemplo sa imong gibasa, brethren, nga aduna nangapukan unya dili na balang daay kuno mobangon. Ug adunay mga tao nga nahisalaag dili na baday pud daw mobalik kaniya. Nagingon ang Dios nganong mobiya man kamo kanako. Sa ato pa adunay pagbiya sa mga tao sa Dios. Matod pa nga wala daw sila mangutana. Unya paturatoy na lang kuno silang asa mura bitaw kabayo daw nga nidagan padulong sa gubat. Tinud na brethren kay
Kung magisgot tag sa unang kapanahunan, ang katawhan sa Dios Badron, Israel, sa panahon kang Hiuba o si Hiuba lamang, kung nagtukod niya na, ug mao ang nag-andam, ug dapit sa iyang katawhan, gani kung giandaman man og dapit ang katawhan, nga siya nagtukod niya na, dili kay aron balhin-balhinon. Dili sama aning gibuhat ni Boni Basar karon nga nagsuroy-suroy kuno sa PBCM compound, ato ning asertahon karon Badron. Okay. Nga mag-recruit unya matod pa niya iya lang kuno gipangita ang iyang mga membro kay iyang dadon kay gisugo kuno siya ni Master Hilasa pa mation nga siya kuno ang pagdumala atong iyang mga membro pagdumala pa dadon niya ngadto sa kuan kini ang si tawag nini dito sa Bukidnon dito sa Dalirig Bukidnon para sa pag-atubang ni Kuluban kay gani usa sa nakakuyog dito kay iyag lantaw-lantaw kay mamugos giuban-ubanan mura nig naka 10% tingali ba basig na ay iyang makuhaan si Dimos Dennis Gonzales iya mang napapaadto dito unya ipalukat din niya ID Bradron unya kay nibalibad siya kay siya wa man ko mo uban nimo kay aron pakuhaon ko nimo ID kay iyag gyud iyang membrohon mao na karon ato ka ng asertahon Bradron. Okay. Unya nabay gisugo ni Master nga ingon niya na ang sistema. Wala ginay nagsugos Master na Reverend mo nang mahibong taning Boni Basar gimension man nimo i-mention ko usab nga naghimo og pagsuroy-suroy sa compound para pag-recruit nya matod pa ni ang iya kunong giadtuan yang giduulan ang iyang na membro. Naunsa man ang imong panghuna-huna kung nadala nimo siya sa PBCM ang PBCM kamatuoran na anong balhinon pa man nimo ngadto sa dili kamatuoran. Na karon base sa gisulti ni Master Bradron, may gipasidanan ba siya nga usa na kini sa nahimong nakatuman o katumanan nila gikan kang Pedroso Bailo o kang Mary Alcasarin nga manguha ra pod og mga membro sa mga membro na daan sa PBCM Bradron? Aduna Reverend gani napati kini sa usa ka basahon gitawag balaod sa misyon. Ang mga pasidaan nga gihimo ni Master gihimong balaod kining balaod sa misyon sa first 13 or balaod sa first 13 nga gipakanaog ngadto sa tanan nga mga misyonaryo ug misyonarya og mga membro mga balaod sa misyon nasudlan kini sa balaod numero 1 ngadto sa balaod numero 15 ari ko mobasa rib sa balaod numero 13 pahina 25 ug 26 dinhi sa maong basahon balaod sa misyon kay aron ato makita o gusto bang katarungan ni Boni Basar nga gisugo daw kuno siya ni Master sa pagkuha sa mga tawo niya gisugo lugar niya ibalhin ni Master dito sa Dalirig Bukidnon. Kanang mga prinsipyo sa unang gisugo ka ni Master husto tong gibuhat nimo nagmimbro ka dad-o nimo sa PBCM sa atubangan ni Master pero wa gyud nga human nimo nga namimbro ang mga tawo nga gidani mong Master imo nang pakasaypon ng PBCM ug gibalhin na nimo didto sa lain nga pagtulunan nga gilideran nga dili na si Master mo nag-leader. Mao na usa ka dakong sayop ug bantayanan sa mga kaigsuonan. Nga naman, niya pasidaan ni Master basahon ko na rin. Sa balaod numero 13 pahina 25 ug 26 sa balaod sa misyon. Gingon. Kinahanglan ang pagtuo nga malig-on dili magpatintal sa mga tinuhan nga yawan-on. Kung gusto kang makasiguro nga dili ka malaan sa imong pagtuo og matintal sa tinuuhan nga yawan-on, ipunting lamang pagsiguro ang imong kaugalingon diha kang Master og wala nay lain. Busa mapus kita kadiyot Bradron. Kay naa day tinuuhan nga yawan-on kung gusto daw makasiguro kinsa na mahayag. Si Master. Asa daw ipapunting. Diha lang gyapon kang Master matud pa ni Master ipunting lamang pagsiguro ang inyong kagulingon diha kang Master ug wa nay lain. Nga asa mas Master nas Bukidnon? Wala. Asa mas Master nas Baringasag? Labaw nga wala. Sa Kalawag, Baringasag, Misamis Oriental? Wala, kundi si Master naa nagpabilin sa iyang pagtulunan sa PBCM nga nahimutang sa barangay San Antonio. Saan? Naaba sa Lagingdingan? Wala po. Nya karon kung ipadayon. Okay, padayon to pagbasa. Kay kung mulingi ka pa ni bisan kinsa. Bisan kung mulingi pa ni bisan kinsa. bisan na. Bisan pa sa igsuon mo sa pagtuon. Kay naad ay mga igsuon sa pagtuon nga buang na, no?
Dayon kung mulingi daw ang tao matud pa ni Master bisan pa sa igsoon sa pagtuo, may kahigayunan nga malingla og malipat sa pagtuo. Kay nga no daw, gisuportaran ba ni? Aduna Reverend, gisuportaran sa atong magtutudlo sa mga nakasulat sa Biblia. Matud pa dinhi ang Biblia nag-ingon. Jeremias 5 nga kapitulo bersikulo 26 gingon. Kaysa taliwala sa akong katawhan, igakita ang daotang mga tao. Sila na nagbantay ingon sa mga ngayam, nga naghati sila nagbutang og usa ka lit-ag sila mudakop og mga tao. Asa makita, brethren, kining mga malipat-lipaton sumala sa imong gibasa? Naara sa taliwala sa katawhan sa Dios sa ato pa dina sa mga tao naghimog lipat-lipat makita ra pod kay ang PBC man nga atong pahayag nga naa diha ang kamaturan diha ra pod makita sa katawhan ni Master sa PBCM ang mga tao nga muhimo sa mga paglipat-lipat nga matud pa sa pagpasidaan naa sila sa sistema sa tinuuhan nga yawanon. Busa giklaro sa Biblia, brethren, nga sa taliwala sa katawhan di sa Dios, diara pod motumaw ang mga tao nga murabag mga ngayam gipakasamang mga ngayam Sakto gigayo ang nakasulat sa Biblia rin. na naghati sila nagbutang og sa kalitag sila mudakop og matao kay unsay ilang litag. Gisugo kuno sila ni Master. Unya nagingos Master nga kanang inyong ID di naraban na malisdan. Unya magpa-ID dito sa kuan. Natuis na ang Sa sulti ni Seal of Master. the Living God Church. Sa Kang Mary pod kining gitawag og Four Corner World Spiritual Division Kingdom of One Living God. I am who I am. 7-star General Eximineraw. Imo man ilang giparisto. O bitaw nato tiyagaan brethren sa pag subay-subay makalimot na sa ngalan sa ilang pagtulunan oy. Tungod sa kataas. O tungod sa kataas na ba? Munang kon ang uban nga dili naman makalitok sa kinatibukan ingon na lang agatugong pagtulunan nga eksimineraw. Wa may lain kang miri man na. Unya dayon kanang ID ninyo dili na malisdan kay ang ID ko nato PBCM god. Unya nag-ID na sa Nitibo. Kay Nitibo man na si Dato Kuluban. Na-preso man to lagi brethren. Bawlag nakagawas na ba? Dito di ay ihatod ni Buni Basar. Nakaron atong nakita nga bisan ba sa nakita nato sa pasidaan ni Master. Di ba ang pagpasidaan ni Master klaro nga kung basahon ang balaod sa misyon na di gipabantayan, di ba klaro nga kamo ang nanglutaw sa mga panagna ni Master. Kaya wa pa na ninyo buhata, gisulat na ni Master nga pabantayan kay makita moabot ang panahon nga makita ra kada dia sa kaubanan rapod sa pagtubo sa ang ipasiguro lang daw si Master dayon matod pa ni ining gitawag og balaod sa misyon. Nakaron ato naman nga susiyon brethren kay nahisgutan man nato si Mary Alcasarid nga usap pud nga nagpasalag sa Biblia ba naabay paghisgot ang Biblia nga pati pa babae manglimbong brethren og makita raw sa diha isip sa katawhan sa Dios kay gipahayag naman sa nakasulat sa Jeremias 5:26 nga mo'y gikutluan ni Master diring atong basahon nga gamay nga basahon nga gitawag og balaod sa misyon. Red, kung magisgot tag mga muhimo sa mga paglipat-lipat unya mukabig og tao gikan rapod sa katawan sa Dios dili kay lalaki lang kundi bisan pagbabae mo nang sa atong panahon nakita kay naa may lalaki si Pedro Subaylo kini si gingon nilag Dato Kuluban o kini si Mary Alcasarin atong gimension parang mga kaigsunan makatagad nga mao din ni sila ang katumanan sa gihimong pasidaan ni Master nga taliwala sa iyang katawan igakita ang mga daotang tao sa Biblia suportado usab nga doon na po'y mga babae nga kung sila ko'y mag-leader sa katawan sa Diyos, mahasalaag ang katawan sa Diyos. Kay buot di ay nga mag-leader brethren. Tinuod ka na. Basahon ako ribang priba din sa Isaias, Kapitulo 3, versikulo 12, gingon. Mahatungod sa akong katawan. Pahayag ang Diyos niya nga sa iyang katawan. Mahatungod sa akong katawan. Ang mga bata, mao'y ilang maglulupig. Ug ang mga babae, mao'y magahari sa ibabaw kanila. Sa ato pa doon na di ay mga babae brethren nga buot mo huna-huna sa paghari diha sa katawan sa Dios kay bisan pa kuno gani ang ilang mga kabataan na pud daw mga kabataan nga mulimbong maglupig matod pa sa imong gibasa matungod sa kung katawan ang mga bata
maoy ilang maglulupig kay kung pananglita ilang mga bata brethren masalaag na di bulimbong sila ginikanan unya unsa daw nang gihisgutan pod nga og ang mga babae mo'y maghari sa ibabaw kanila kung naay mga babae nga mo'y muhari kanila pag maghisgot taghari brethren ang hari leader correct. Siya, kini siya buot mag leader unsa daw ang tawag o gisugilon sa Biblia nining mga babayhana. Ato ipadayon pagbasa sa pag-ingon nga og ang mga babae mo'y magahari sa ibabaw kanila. O katawhan ko, sila nga mga na nagmando kanimo katong nahimo ng leader, mulugar na nga leader. Katong mga babae. Katong babae. Sila nga mga na nagmando kanimo, maoy nagapasayot kanimo og nagabungkag sa dalan sa imong mga aligyanan. Busa dili tiaw, dili bakak ang gisulti ni Master og dili pod bakak ang Biblia kay napamatud-an nato. Kay matud pa ni Master ang atong sandiganan sa pagtuo ibasi gyud sa Biblia. Unsay priba brethren, busa nakita nato nga may mga babae nga buot maghari-hari ba? Magpapaila sa ilang kaugalingon ba? Lugar mao na ni sila ang mudala-dala lugar o grupo dili lamang kay mga lalaki ra brethren. Tinuod ka na, og ang mga pamahayag sa atong magtutudlo, labi na gipakana og ang mga balaod na ay mga suportas Biblia, ngano tungod kay matud pa ni Master ang pagtuo nato isandig sa Biblia. Napatik gyapon kini Reverend sa balaod sa misyon, nga gitawag balaod sa 1 13 nga gipakana og ngadto sa tanan nga mga misyonaryo ug misyonarya ug mga membro, mga balaod sa misyon. Sa pahina 14, ari ko mubasa sa balaod numero 9, gingon, gidili ang pagkiski sa kilay sa mga babae og paggamit sa eyebrow og eyeshade kay supag kini sa kabubuton ni Master. Ngano nga gidili man kini ni Master? Aron ba supakon ang kabubuton sa Dios? Og kini ang atong susiyon og ipasikad ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang Biblia mao ang sandiganan sa pagtuo. O di nakasulat sa Biblia ang katong gipangplastar ni Master unya moingon mas bonibasar kay do na may mga palasgan nga nag-adto lugar brethren. Siya ipabuklad gyud kuno niya nato hutdon pa kuno nato pagbasa ang Biblia kay iya gyud kunong tubagon. Kini pa lang gibasa namo bonibasar kini balaod sa misyon nga nagyo si Master sa taliwala sa katawhan naa ang daotang tao mudakop nagtao kay muilad na ikaw na kang kinsa nang pamahayag amo ba dili kang Master na nga nagtuo ni Sir Reverend nga gi-challenge tanya kita nga magwawali nga nagbudlay sa pagmantala ni Master buklat ang Biblia nagtuo kag dili atrasan kanamo party anang pag-ukla Biblia mao lagi na nga sa physically og butata brethren butata physical may nalagbutata physically brethren pero dili nga na butaan ta sa kamatuoran ba brethren sa Biblia ba naabay mahimong gibutaan brethren o kanang gibutaan kung manudlo na mga gitawag ka magtutultol nga mga buta brethren aduna busa tanan nga nagahimo sa pagpahisalaag ang mga pagpanudlo nila ang pag-explain nila mga binuta kana kay gitagaan sa espiritu sa saka hinanok or saka buringog. Pero basahon ko sa nga dunay mga magtutudlo nga binuta ang pamaagi. Mo ni pabantayan labi na sa mga kaigsuonan nga nadala o madala ni ining ilang mga pangilad or mga paglipat-lipat. Sa Mateo kapitulo 15, bersikulo 14 nga kung pagbasahon matod pa dinhi. Pasagdi lang ninyo sila nga mga magtutultol nga buta. Og kunang buta magaguyod og buta sa gahong mga hulog silang duha. Busa ang pruiba, kung doon ay mga magtutultul nga buta, kung makakabig to, ang buta nagkabig, katupong nakabig, buta to. Nakipuro sila buta, ang paingnan, tuwa sila sa gahong mahipunta. Busa, naklaro na to, tungod kay naman sila sa pagka magtutultul nga buta. Nganong nabutaan po sila, brethren? Tungod sa akong gikaingon, Reverend, nga natagaan sa Espiritu sa pagkahinanok. Basahon ko sa Biblia. Dini sa Roma, Kapitulo 11 ang akong pagabasahon or ang gipahayag sa Biblia Kapitulo 11 bersikulo 8 ingon sa nahisulat sa Dios gihatagan sila espiritu sa kahinanok og mga mata nga dili makakita
mga dalunggan nga dili makadungog hangtod nining adlaw karon. Kung basahon tani sa Biblia ang unang hubad sa King James Version Rev ngang ilhanan ang pinadayag tawag og bugna, ang Santiago tawag og Jacobo. Yon sa napagkasulti. Gingon kini ingon sa nasulat yatagan sila sa espiritu sa Dios, espiritu sa pagkaburingog gikan sa Dios. Amo na hinungdan. Kung naana ang espiritu sa pagkaburingog, di na gid mahibalo, di na makakita kung unsa ang angay nga makita diya sa pagpamatuod sa hustong pamaagi. Oh, di naklaro mga mahal namong tigpaminaw kaysa atubangan sa Dios. Dili man physical ang igitanaw. Bisan pagbuta ka na karon, nabuta ba ang atong pikas mata o nahurot ba ng atong matag kabuta? Pero dili nga nabutaan ta sa husto sa pagpangita sa dalan kay ang Dios sa una pa sa instruction niya ngadto kang Samuel, dilibot ang Dios nga magtan-aw ang tao, magpili ang tao sa gidakon, sa katas-on niya, sa gibarugon niya o sa kadakon. Kay kanang mga pagpanglantawa sa tao daw na nga naglantaw sa gawas, pero ang gikinanglan sa Dios mao ang anaa sa iyang sulod nga mga bahin. Unsay priba, brethren? Okay, basta na kung pre Barbaren, din sa pagpahayag sa Samuel sa nakasulat sa Unang Samuel. Kapitulo akong pagabasahon dinhi sa kapitulo tanaw na to dinhi sa Samuel 16 versikulo 7 gingon sa pagbayad. Apan si Yuba mingon kang Samuel ayaw pagtan-aw sa yang naong kung sa gitas-on sa yang barug tungod kay ako nagasalikoy kaniya kay si Yuba nagatanaw dili ingon sa makita sa tao kay ang tao nagatanaw sa panagway sa gawas apan si Yuba nagatanaw sa kasing-kasing. Usa dili di ay gilantaw ang imong gitas-on, gidak-on mga mahal namong tigpaminaw unsang naas gawas nimo sa pagkataon. Usa dili kadawaton sa Dios kay ang Dios nagtan-aw daw sa sulod sa kasing-kasing dili sama sa tao nga nagtan-aw sa gawas. Kay sa Biblia, mga kaygalaan, mga kaigsunan, dili kay ang tanang nga mga tao nga naa sa Dios kumo may Dios nga gialagaran, wala na lay buta, wala na lay diferensya tungod kay ang mga diferensya sa mga panglawas tua lang na sa mga walay Dios. Basahon ko sa ang nakasulat, brethren, agig puriban nining akong gisulti dinhi sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 8, ngadto sa versikulo 9, ang atong mabasa giingon. Ug kung ang imong kamot o tiil, mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, putla, ug isalibay kinigikan kanimo. Kay maayo pa lang kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi, bisan pungkol o bakol, kaysa may duha ikaw ka mga kamot, o duha ka mga tilapan igabanlod ikaw ngadto sa kalayo nga walay pagkatapos. Sa Biblia, brethren, kung ang imong hinungdan sa pagpakasala daw mauman daw kuno ang nakita nato nga mao ang imong kamot og tiil, mauman daw na ang nakaingon kanimo sa pagpakasala na ipasumbingay, may pay ipaputol nimo na og isalibay ng imong kamot. Matod pa sa Biblia kay maayo pa nga alang kaniya nga mosulod siya sa kinabuhi bisan pungkol o bakol kaysa may duha siya ka mga kamot og duha ka mga til apan igabandod ay ngadto sa kalayo nga walay pagkatapos. Usa kini kahimplo nga ang mga tao diya sa Dios dili di ay kay mga walay diferensya, brethren. Ginoon. Puros mga maayo lugar, dili sila gitawag og PWD, persons with disability. Sa versikulo 9 naman, ug kun ang imong mata mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, lugita ug isalibay kinigikan kanimo. Kay maayo pa alang kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi. Magasulod ka sa kinabuhi bisan usa na lang og mata, usa ka na lang og mata, usa na lang daw kunog mata, brethren. Kaysa may duha ikaw ka mga mata, apan igabanlod ikaw ngadto sa impierno nga kalayo mo na itong giingon. Nabuta pata pananglitig isa ka mata. Di mas maayo na lang unta to nga mahasulod ta sa
gingarian sa Dios kay di man gikinanglan niya nga ang dawaton sa pagkamahimong membro kadto lang walay mga depekto. Na buta pa ta sa sistema sa physical ibutang ta, nangabuta pagita sa mong pagtulunan sa gitudlo ni Master. Dili man na amo pagpasakit o pagsakit na kaninyo. Kamoy nagsakit, but ninyong papawaon ang mga taong nakasabot na ni Master. Si Master mo kayo, nagsugo ni mo. Nag-ingon des Master, dada sila sa lain. Igos Master sa Ebanghelyo, bradron. Paningkamutin ninyo pag Ebanghelyo, bradron. Diya siya sa kinig PBCM Palace, bradron. Matod pa niya, paningkamutin ninyong mahimo mong taga-dinhi. Buti pasabot, dili mo mahimong taga didto. Di sa ato pa ang gipakita ni Master Bradron nga mahimo lang sila taga dinhi. Dili sila mahimong taga didto nga dadon paglaing dapit kay matod pa ni Master. Kay kung mahimo ka mong taga didto, wala na ko'y labot ninyo. Di ba dadaan mo sa bukidon na sa panahong Israel Bradron gitukuran bagyod og dapit ang iyang makatawan nga dili sila balhinon Bradron. Tinuod ka na, rebellion sa unang panahon sa mga taong nangalagad sa Dios nga mao si Ubaw niya Israel. Ang Dios nagpahiluna og dapit, gipahiluna sa Dios ang iyang katawhan sa dapit nga dili mabalhin. Og siya gid po nagtukod anang maong katawhan, si Jehovah nga ang katawhan mao ng Israel. Ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24 ang priba-riba kung basahon gingon. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawan nga Israel og magapahamutan kanila aron sila makapuyo sa ilang kagulingon nga dapit og dili na mabalhin. Oh, klaro. Ang Dios di ay naghanay na. Nagbutang na og dapit kung panahon pa sa Israel. Nga nagpili siya og dapit. Matod pa sa Biblia sa gibasa ni Bradon nga sila dili na mabalhin unya inyong balhinon kasi nagtukod ni Bradon. Wala lain ang Dios nga mao si Jehovah niya bersikulo 24 kapitulo 7 kaduhang Samuel. Og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawan nga Israel aron mahimong usa ka katawan nimo sa walay katapusan og ikaw Jehovah mahimong ilang Dios. Oh, mo na ang sistema sa panahon nga ang Israel nag-alagad sila sa ilang Dios nga mao si Jehovah. Pero makita nato mga mahal nga tigpaminaw makaigsunan tungod kay naghatag ang Dios og instruction niya na apan ang mga katawhan sa Israel nag-alagad og laing mga Dios. Balik pagbasa bradron sa Maghukom kapitulo 10 bersikulo 6 paghatag og puriban ini kay pabor naman po nimo nga naa ang Biblia. Okay, Reb. Ikaw man ang akong gipangutana. Okay, Reb. Diya, Maghukom kapitulo 10 bersikulo 6. Og ang mga anak sa Israel nagbuhat pag-usab niadtong dautan sa mga mata ni Jehovah og ming alagad sa mga Baal og sa mga Astarot og sa mga dios sa Syria og sa mga dios sa Sidon og sa mga dios sa Moab og sa mga dios sa mga anak sa Amon og sa mga dios sa mga Pilistyanon og ilang gibiyaan si Jehovah og wala mag-alagad kaniya. Oh, nakita nato. Dios man to si Jehovah, pero sa katawhang Israel nagsuroy-suroy ang iyang mga katawhan, mialagad ngadto sa mga Baal o ngadto sa mga taga-Astarot o sa mga Diyos sa Syria, sa mga Diyos naman sa Sidon, o sa mga Diyos sa Moab, o sa mga Diyos sa mga anak sa Amon, o sa mga Diyos sa mga Pilistihanon, o ilang gibiyaan si Jehovah, o wala mag-alagad kaniya. Sa pag-ibanghilyo ni Master Bradron, naghisgot siya nga kanang Ecclesiastes 1:9, husto ko na bradron kanang iyang giibanghilyo nga husto ra ba na kanang Ecclesiastes 1:9 unsa ba day nakasulat sa Ecclesiastes 1:9 nga kung tan-aw nato kana bradron sa pagpahigayon na sa ebanghilyo ni Master tali sa mga nisulod nga mga mangrekrutay o gitawag sa Biblia mga dautan nga modakop og mga tawo nga nara makita sa katawhan sa Dios musumada bradron. Unsa ang gipakita sa Biblia? Kining Ecclesiastes 1:9 reverend sa panahon nga mag-ebanghelyos Master nga matod pa balik-balikon gid niya. Husto ra ba nang Ecclesiastes 1:9? Kay kung basahon sa Bibliang The Book Tyndale Translation o bisan pa sa Bibliang gitawag og The Living Bible, ang buhing pulong kung sa Cebuano, gingon kana ang Ecclesiastes 1:9 history
merely repeats itself. Ang namao kaniadto mamao ugma. Busa nakita nato sa Biblia gibasa ta Reverend sa katawang Israel nga ang nagtukod si Yuba gibutang didto sa dapit nga dili mabalhin pero taliwala niya ng tanan ang Israel nangalagad og mga Dios-Dios. Munang sa ato pud gipasidaan pud ni Master. Bantay mo kay na mga kaigsuonan magpatutuo. Unya matud pa ni Master nga gibutang sa atong balaod sa mission ang mga pasidaan gusto tang makasiguro sa atong pagtuog dili malaang o malipat sa tinuhan ngayon ni punting lamang kang Master kay nga naman naara daw sa taliwala sa katawan ni Master makita ang mga tao nga magahimo sa mga pagpatuo-tuo. Busa wala nagpasabot na nga si Hiyuba dili na tinuod ko mo gibiyaan. Na lugar kung doon naman po'y naglain diri sa ato ang grupo nga nagtukod sa ni Pedro Sobaylo o katong mamalhin po dito kay mag-recruit ni Bonibasar padong dito kang Kuluban dito sa Dalirig Bukidnon dadon niya og doon na po'y gihisgutan nga dias laging dingan kang Mary Alcasarin Badron na wala magpasabot nga dili na tinuod kung may pag-undang kanila o may paglain nila kay kung si Master Badron dili pa tinuod nganong ang gisulat sa balaod sa misyon natuman man ngadto kanila Badron. Usa wala ta maglisod kay sila ana naa mo aning balaod sa misyon pero wa mo kay bawo nga pag-abot sa tukma nga panahon kamo di ay na ang maigo niya na o ang mga ministro sa prinsip na giukay ka na para gamiton sa pagpapahayag kay ang buot na mong ipasabot o ang atong igipasabot Badron. Gibasa nimo ganina ang Jeremias kapitulo 8 Badron versikulo 4. Balikan ko lang pagbasa sa mayong balita Biblia nga nagin Jerusalem ako ang Ginoo mag-ingon sa akong katawhan. Ang taong matumba, dili na balang mubangon. Ang mahisalaag, dili na balang maningwa sa pagbalik sa iyang agi. Kung giingon ni Master nga ang Ecclesiastes 1:9 nga ang namao kaniadto mamaugma, history merely repeats itself. Mao nga ang ato pagpabalik kanila Bradron nga kung doon na may natumba mo sa atong gipasidanan ang mga membro nga kung nakabato na kita sa pagtuo nga nakaabot na kita sa pagtulon ang bibisip wala na ilain dili ta mulingi sa gipabantayan ni Master sama sa ato ng nanganlan sa unahan karon sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo Bradron may mibulag ba tanan ba ni tuo ni Kristo kay sa Juan 14:6 nagiyon man si Kristo ug siya miingon kanila kung basahon nato lugar ang Juan 14:6 nagpatinaw nga si Kristo dinhi ningon og si Jesus mitubag kaniya ako mao ang dalan og ang kamaturan og ang kinabuhi walay bisan kinsa nga makaadto sa man gawas kun pinagi kanako si Kristo kamatuoran Bradron dalan og kamaturan og kinabuhi Bradron pero sa iyang pagkadalan og kamaturan nga na niya ang kinabuhi Bradron tanan ba tao nagpabilin sa atong Ginoong Kristo wala ba'y mibulag kaniya Bradron adunay ni bulag Reverend sa dili basihanan sa pagilas kamaturan nga kung dunay mubiya dili na kamaturan munang uban mingon nga kung dunay namiyas PBC nawala ng pagkakamaturan ni Master may katumanan sa Espiritu Santo kay kung mao pa ang lugar karon nga wa gyud Dios diay kay bisan si Kristo siyang panahon nabasa 14 sa Juan siya ang kamaturan pero naapoy namiya sa kamaturan diha kang Kristo. Unya si Jehovah po tungod kay Dios di na di ay Dios kay gibiyaan man siya. Kung mao man pag-ila nga wa nagibiyaay basta na ay Dios. Aen ang prueba Bradron. Okay, basahan ko sa Juan kapitulo 6 bersikulo 60. Ngadto sa 61 kama sa 66 ngadto sa 67 giun sa pagbasa nga atong mabasa daghan sa iyang mga tinunan sa ilang pagkadungog niini na nag-ingon lisod kining sultiha kinsa may makapatalingog niini apan sa pagkahibalo ni Hesus sulod sa iyang kaugalingon nga ang iyang mga tinunan na nagbagutbot mahitungod niini siya mingon kanila nakapaluya ba kini kaninyo tanawa ang pahayag sa mga tinunan nga diin si Kristo ningingon nga ngadto sa iyang mga tinunan kay nagbagutbot man nakapaluya ba kini kaninyo tinunan ang gisgotan ni Kristo sa tubasakop sa iglesia unya karon tungod kay nakita man ni Kristo nga adunay nakapaluya ba kini kaninyo tungod kay do na pud siya
paglisod, pagsabot sa mga sulti sa atong Ginoong Hesukristo, brethren, unsay nahitabo? Okay, niya sa 66 nga bersikulo ngadto sa 67 sa kapitulo 6 sa Juan, gingon. Tapos niini daghan sa iyang mga tinun-an mitalikod og wala na managpanlakaw uban kaniya. Og si Jesus nangutana sa napulog duha, bot ba usab kamong mubiya kanako? Pusag ipangutana si Apostol Pedro kay daghan namang mibiya tungod sa wala nila pagpakasabot sa gisulti ni Kristo. Gingnan niya si Pedro, bot ba usab ikaw nga mubiya kanako? Kay tapos nini tungod sa ilang pamati ni Kristo murag naglisod sila sa pagsabot. Daghan daw ang mitalikod kaniya ug wala na magpanglakaw ban kaniya. Basi kanang pagtalikod badron, wala na magpanglakaw ban kaniya kay natulto nga busy sila pero mubalik na to sila sa atong Ginoong Kristo. Ingon kaniya na badron. Dili riberen kay kanang pagtalikod-talikod ka na sa dayon kay namahawa gid sila diha kang Kristo sa atong Ginoong Kristo. Sa ato pa wala na mo padayon sa pagpangalaga. Tinuod ka na. Ug ang puri basahon ako dinis unang Juan kapitulo 2 bersikulo 19 gingon. Sila namahawa gikan kanato katong mga nitalikod lugar. Namahawa gikan kanato apan sila dili ato kay kun sila ato pa managpabilin sila unta uban kanato apan namahawa sila aron makita nga silang tanan dili di ay ato. Ya karon atong nakita nga pagpamahawa, pagtalikod di ay nga di na mobalik ang Kristo, muundang na sila na Dios ba si Jehova? Dios. Gibiyaan. Na di na to kamaturan si Jehova. Unya si Kristo kay kamatuoran ba si Kristo brethren? Kamatuoran nabasa ta sa 14 sa Juan. Unya kay gibiyaan man siya na unsa ang iyang pagkakamatuoran? Ako ningon niya na nga kung gibiyaan dili na Dios ang atong Ginoong Hesukristo niini. Oh, nakaron. Ari kita sa mga taong nagsunod-sunod pud kang Pedroso. Si Pedroso brethren, sa iyang pagpato nga gisugo siya sa recruit kang Pilimon, Riam Bonanza nga nagdala sa pagtulunan the Kingdom of God nga nanuka dinhi sa dapitan brethren. Onya unsay sulti ni Pilimon sa buhi pa si Pilimon kay patay naman ron si Pilimon Riam Bonanza brethren. Unsay pahigayon ni Pedro Subaylo dito sa ilang dapit? Okay, sa diyang gisugo ni Pedroso sa atong magtutudlo pagbisyon niabot dito sa pundok ni Pilimon Riam Bonanza, unya sa diyang niabot dito ni confirm si Pilimon Riam Bonanza nga kini dahil si Pedroso Rivera nag-claim dahil siyang kagulingon nga siya mao si Hesukristo. Atong paminawan ang tingog ni Pilimon Riam Bonanza. Ato iplastar kadali ang atong kahimanan Rivera sa pahigayon nini. Karon mabati nato ang tingog ni Pilimon Riam Bonanza nga kini si Pedro Subaylo nag-claim siya nga siya mao si Hesukristo dito sa pagbisita niya dito sa dapitan kay dapitan man ning pundok nga natukuran sa pundok ni Pilimon Riam Bonanza Riveren. Ibabaw sa Rizal Shrine. Atong iplastar okay niya na atong pabati ang tingog ni Pilimon Riam Bonanza. Sa tanang atong uli gikan sa Puerto Rico sa Caribbean Sea. Ito ang tana sa South America. Kaya may oxygen nga oxidize naman ang oxygen. Oxidize mo na ang sunog mo na. May ganding sekreto na kung itudlo kanino. Wala na sa mga pastor. Wala ka nang nang sa publikon mo. Wala ka ni. Wala ka ni kalaman. Ito mo bro. Nakaan ka mong balik sa ilaw. Kaya di ka naman balik ng Pedroso. Kaya si Pedroso nagpili man ito na siya si Kristo. Kaya si Pedroso nagpili man ito na siya si Kristo. Kaya yan kauban mo po si Juan. Juan po nga na yan kauban. Atong nabato rin, nga batod pa ni Pilimon, si Pedroso nag-claim nga siya mao si Kristo. Naunsa naman ni nga misyonaryoha nga gisugo, nahimo naman hirong Hesukristo, tanawa ra guna. Gusto gid ay siyang mag-leader, mag-Hesukristo siya sa iyang gilideran. Kaya dito pa lang kang Pilimon Riam Bonanza, nga pundador sa The Kingdom of God. Ingon siya nga, nag-claim kuno na si Pedroso nga siya si Kristo. Unya, kinipod si Pilimon nga iyang giadtuan badron
nga nagsugilon nga si Pedro so nag-claim og Kristo kinsa pun is Pilimon bradron matod pa ni Ginito Yabo bradron. Kini si Pilimon sumala sa pahayag sa iyang mga ginsakpan usa na si Ginito Yabo mopud ni Kristo. May gani kay wa na sila mag-sparring didto. Si Pilimon day Kristo man pud ni sa ilang pagpamatod ni si Pedro supudre pagkatulad ito nag-claim pod nga siya si Jesucristo. Atong paminawan ng confirmation nga si Pilimon mao si Kristo niya atong ipabati. Kung akong mitsuon yung pagsulti, daghan man yung nag-angko niya na karon. Pero ako magaingon kaninyo na ang Kristo mao ang among magtutudlo si mahal nga Haring Pilimon Oriang Punanusa. Na ang Kristo mao ang among magtutudlo si mahal nga Haring Pilimon Oriang Punanusa. Di nakita nato si Pedro Subaylo nga nagtukod sa Cell of the Living God Church, Jesucristo. Iya giatuan si Pilimon nga siya kuno Kristo, pero taliwala sa ginawa ni Pilimon, siya man day pod Jesucristo na may pagtulunan man pod. Diya gyapon nanukad sa dapita may programa sila bradon, naapoy atong programa kining gitawag og ang piniling nasod nga kinsa ang pundador namatay na pod nga si Paulino G. Agapay kanang G. ana Samura. O niya unsa pod si kinini ang Paulino Agapay sumala sa iyang mga pagpamatod sa iyang mga tao bradron. Ila pong gipamatudan nga si Paulino Agapay mao pod si Kristo Riberen atong pamation ng ilang mga pamahayag. Bino may igsoon, dalaygon kayo atong Ginoo. Nga diri sa amo ang pagila sa among puno sa mga subano ang alas sa among Ginoo. Sulay apo gubulang siyang bugtong anak kay gipadala mao na si Ministro Santo Papa Paulino Unggoy Agapay. Diskutan pa niya diha mga igsoon sa Mikias 4:5 nga ang tanang katawhan o galakaw sa ngalan sa iyang Dios. Na ang among ipasundayan mga igsoon bisag asa ni mabot na diha sa mga Bible sharing sa plaza bisag asa mga igsoon among daton nga ngalan sa among Dios ulay ako bagulang sa iyang bugtong anak pusong diwata niya mo na si Kristo mo na si Santo Papa Paulino Unggoy Agapay mo na si Kristo mo na si Santo Papa Paulino Unggoy Agapay. Nakita nato nga si Paulino Agapay mao po na si Jesucristo niya si Pedro Supod mao po si Jesucristo si Pilimon Riambunan sa pod mao si Kristo pamanigiwali-wali ni Tanggarorang nga nadiha unya nag-ingon-ingon ra bag di mahadlok ato gyapon ning atimanon karon pila ka adlaw o ini ka pahigayon nato bradron nagtuon ning mga tawhana ba murag bitaw sila tag-iya sa compound bitaw na karon atong nakita nga dili gyud ikalimod pod hinuon kay unsa man nga mosabot na lang kita bradron kay si master mo may nagtagna kay ang Espiritu Santo sa atong pagpakita sa doktrina bradron ang katumanan ang atong magtutulo ang Espiritu Santo ba bradron sa wala pa moabot iya bang isugilon ang mga butang nga umalabot hinungdan kini sila nibutho og mo'y katumanan sa pagtungha sa gisulti ni Master? Tinood ka na nga ang Espiritu Santo Reverend gipahigayon sa Biblia nga mao ni siya ang magasulti sa mga butang nga umalabot. Niya basahon ako dinhi sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13 ngadto sa 15 gingon inigabot sa espiritu sa kamatuoran kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibok nga kamatuoran kay siya dili magasulti siyang kinagulingong pagbulutan hinunuha ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo siya magapasidungog kanako matud pa ni Ginoong Hesus kay siya magakuha man sa mga butang nga niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo ang tanan nga ginahuptan sa man kini ako mao man gani nga gingon ko nga siya ang Espiritu Santo magakuha sa mga butang nga niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Klaro nga atong nakita nga og ang mga butang nga umalabot iyang igasulti iyang igatug-an kaninyo. Mo na nga napatik sa basahon nga may manggawas o manggula sa taliwala sa katawhan sa Dios nga mang-recruit og giingon ni Master mga dautan kana nga tao nya magpa-recruit mo ni Bonibasar magpa-recruit mo nya na ni Tanggarora nga dad-on mo kang Pedro Subaylo magpa-recruit mo sa mga taong kinsa mo dala para ipaadto mo ngadto kang Mary Alcasarin mo na ang banaan niya kauban namo nga ministro siya po'y nag-igol-igol siyang asawa nga mo'y modala pero sa Biblia nakita nato nga ang mga babae mo'y modala sa paghari
sa nakita nato nga nagiyon o katawan ko sa 3:12 sa Isaias, o katawan ko, balikan nato ang punto, sila nga mga nanagmando kanimo katong mga babae nga mo'y maghari, sila nga nagmando kanimo maoy nagapapasayop kanimo og nagbungkag sa dalan sa imong mga alagianan. Matarong na nga dalan bungkagon kay adto sa dalan nga ilang gidaladala nga ilang ipasubay nga gigamit nilang puhunan ang ngalan sa atong magtutulo. Sama ba sa ubang relihiyon badron nga sig-angkon kada usag tinuod? Ang isa ni angkog tinuod badron ang giwali, Kristo. ang isa pod nga nag-angkon sa lain nga ngalan sa pagtulunan, ang giwali, Kristo ra gyapon. oh, nakaron kinsa may tinuod nila anak. Oh. Ingon sab niya na nga sa panahon sa kang master nakita sa basahon sa mga panagna niya nga mga butang umalabot nahitabo gyud. Nakaron tungod kay nagpadayag man si Pedroso nga siya si Kristo, si Pilimon Riambonanza sa The Kingdom of God, Hesus Kristo, si Paulino Agapay, si Hesus Kristo pod. Kung pasultion si Kristo bradon ang panahon nato sa pagpangalagad para ba diha sa atong Ginoong Hesus Kristo? Dili, Reverend. Tungod kay ang pagpangalaga diha nagid mo sangko sa Espiritu Santo kay mismo ang matuod nga Kristo mo namulong nga wa nay pagtungha niya. Sa pa si Kristo di na mutunga. Di na mo tungha. Na nganong naaman taon ni silang mga tawhana ba? Ang malikon nga priba nini mong gisulti bradon kay sa gibili ni Master nga balaon sa misyon, ang sandiganan nato sa pagtulunan isandig sa mga nakasulat sa Biblia. Biblikanhon ba nang imong gisulti bradon? Biblikanhon nga mismo atong Ginoong Jesucristo dili na gid siya makita pag-usab. Niya naipadawat katong gipadala gikan sa amahan. Dito Biblia Reverend nga gitawag ang buhing pulong sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 39 nako basahon giingon. Sultihan ko kamo pahayag ni Ginoong Hesus nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod andam na kamo modawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. Ingon si Kristo, dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod mudawat kamo sa akong gipadala gikan sa Dios. Ang dili na pagpakita ni Kristo pag-usab kay katunang dawaton katong iyang gipadala nga gikan sa Dios. Ba man mo, naaman mo. Nakaron kinsa ba ang iyang gipadala bradron nga gikan daw sa Dios nang iyang gipadala? Walay lain dawaton. Walay lain ang Espiritu Santo sumala sa pahayag sa Juan kapitulo 15 bersikulo 26 reb ingon ini apan inig abot unya sa manlalaban ang akong igapadala kaninyo gikan sa amahan, ang Espiritu sa kamaturan nga magagikan sa amahan kini siya mao ang magahimog panghimatuod mahitungod kanako. Usa katong dili na pagpakita pa ni Kristo pag-usab hangtod dawaton katong iyang gipadala, katong iyang gipadala gikan daw to sa Dios, gikan sa amahan kay wa may laing amahan, mao man ang Dios nga si Jehova sa 64:8 sa Isaias, apan karon o Jehova ikaw mao ang among amahan unya si Jehova Dios man na. Nakaron kini bang gipadala ni Kristo nga mao ang hinungdan nga dili na makita pa siya pag-usab-usab, wa nay Pedroso Bailo, wa nay Paulino Agapay, wala nay Pilimon Riambonanza bradon. Unsa man ang Espiritu Santo nga ipadawat ni Kristo bradon? Kapuli kini niya mismo ang atong Ginoong Jesucristo mo namulong niini Reverend nga ang Espiritu Santo nga gipadala sa amahan kapuli kini niya. Natay Biblia ng pulong sa Dios basahon ako dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25-26. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako apan kun makagikan na ako payag ni Ginoong Hesus ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa man puli kanako. Musa niya nakita sa puli dili katong gipatuon nila nga si Pedroso, nga Kristo si Paulino Agapay, Kristo si Pilimon, Kristo tungod kay ang mga tinun-an ni Kristo nga original mga kaigsuonan labi na sa membro sa PBC mo hinungdan nga ni kita kang master kay katong wali nga Kristo walaon pa kadto kay dili pa kadto mao ang kahimpitan kay modangat kita sa Espiritu Santo nga natuman sa inyong gipasakupan di kay mobalhin na punta didto kang
kuluban aron dito ta kuluban. Na unsay puriba Brad Ron? Puriba rin basahan ako sa sulat ni Apostol nga si Pablo dinis unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9 ug 10, unya sa Biblia nga Katoliko nga hiligaynon, gingon. Kay nga aton ihibalo, kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot, ang indi himpit magataliwan. Oh, klaro nga ang pagwali daw nila sa pulong sa Dios dili pa daw to hingpit, magtaliwan pa to kanang mawala. Usa ba ang pagwali sa pulong sa Dios nga mawala pa kay dunay hingpit nga mupuli niya na Brad Ron? Ang ipasabot nga